Gibase sa aktwal nga panghitabo nga nasulat diha sa basahon ni Mormon. Lain pangtugon ni Hesukristo. Unsay gihimo ni anang buang? Pa. Asa ako mo paingon aron makakuhag pagkaon? O anak, salamat sa imong pagtuo. Paghulat dinhi. O Ginoo, palihog, pasaylo ako. Ang Ginoo misulti nga akong tan-awan ng bola. Og tan-aw ng mga butang nga nahisulat. Giunsa kini sa pagkahitabo? Unsa ka na? Dunay bag-ong mga nasulat. Ang mga igpupunting sa bola. Mulihok sumala sa pagtuo ug kakugi nga among gihatag kanila.
Nephi? Salamat. Igsuon ko. O Ginoo, nagpasalamat kami kanimo. Hinaot nga hinumduman namo nga uban sa takong pagtuo og kakugi. Ug sa ginugmay nga paagi, ikaw makapahinabo sa mahinumdanong mga butang. Mangaw na kita.